Usa ka gitumbok nga carnapper na sikop sa kapulisan sa Mandawi City. Ang dinakpan igo na lang sa pagmahay sa iyang gidangatan. Si Chelo Valiana sa report. Sa kuha sa CCTV sa may barangay Ibabaw, Dakbayan sa Mandawi, makita ang usa ka lalaki nga may gihilabtang motor. Iya kining gilugit-lugit hangtod nga iyang napaandar. Gisakyan o dayon gisibat. Kagabi ilang nadakpan ang maong suspect nga giilang si Diovic Bernal, 40 anyos. Samtang gikumpirmar usab ni Police Major Aldrin Villacampa, Station Commander sa Police Station 1 sa MCPO, nga napriso na ang suspect kaniadto kumikan sa kaso sa illegal nga drugas. Bukura na, miyari na siya dire kay nagkuan sa kanang mag-istorya sa amo, nga mauna, nihunong na gid siya sa young drugs. Ya, nang hatag siya number. Hatag siya number. For safety sa iyang kuan ba, naghatag siya number. Pagka ako na to, pagka itabo, nga naay karnap, nakuha na mo sa CCTV, mo tong nakuha gid na mo, nakontak siya. Suma pa ang mga motorsiklo nga iyang makuha, ibaligya lang ni Bernal og tag 5,000 pesos ang usa. 5 ka motor ang anaa karon sa Station 1 sa Mandawi City nga gituoang kinawat. Ang uban niini nangatangtang na gani ang mga parte. Niyang gipang usab na, gipang pintalan. Mo lagi pagkuha na mo, wa gyud papel nga gipakita nila kung ila bagyod sa nakapalit. Para di mahibawan. Para di mahibawan. Ang suspect igo na lang sa pagmahay sa iyang nabuhat. Kamu diri, di ba mo magmahay? Sama, huwag tayo pangitain. Mag-atubang og kasong carnapping si Bernal. Itong nabiktima no, kanang motor napping, basig kanang kaniya mo na recover nga mga motor, basig inyo ni. Pagdala ra mo sa inyong mga dokumento, ang matuod nga inyo ni. Uban ni Lian Singkulan o Godfrey Rilien, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.